Maghiusa kita. Pagsimba, pagday, nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Karon mao ang ikakawhaan nga Domingo sa ordinaryo nga panahon. Adunay mga higayon sa atong kinabuhi nga daw makasinati kita sa kahilom sa Ginoo ug murag walay tubag ang atong mga pag-ampo. Apan sama sa babayi nga taga Kanaan diha sa ebanghelyo, ang tinuod nga pagtuo magpadayon bisan pa sa pagsulay uban sa mapaubsanon o kahingawa sa kaluoy sa Ginoo. Ang mapaubsanon og malahutayon nga pag-ampo inubanan sa lig-on nga pagtuo magpadala kanato sa grasya ug kaluoy sa Dios sa katapusan. Niining santos nga misa pangayoon nato ang grasya sa pagkamapaubsanon og pagkamalahutayon sa pagtuo aron masinati nato ang walay kinutubang gugma ug kaluoy sa Dios. Aton ang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog ni ining santos nga Eucharistia. Atong i-appeal sa atong personal nga intensyon, ang mga katuyoan sa atong TV Mas sponsors, benefactors, GCash, online and anonymous donors. Ang mga intensyon sa atong kaigsuonan na biktima sa mga kalamidad o gubat. Ang mga intensyon sa atong kaigsuonan nga OFW o persons deprived of liberty. Ang mga intensyon nga ana sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew o ang GMA Cebu management and staff. Maayong adlaw sa tanan ng mga igsuon ko kay Kristo, ana kita sa ikakawhaan nga Domingo sulod sa tuig. Sa mga Gen Z ug Millennials, 20th Sunday of Ordinary Time. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa.
kaluy-an unta kita sa Dios nga mahagahom sa tanan ug pasayloon ang atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Gloria in excelsis Deo. Mag-ampo kita. O Diyos, mahigugma unta kami kanimo, diha sa tanang mga butang ug labaw sa tanan, aron makadangad kami sa dili makita nga mga kalipay, nga imong gitagana alang sa mahigugma kanimo, kadtong kalipay nga labaw sa tanan nga among gipaabot. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak nga buhi ug hari, uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Nag-ingon ang Ginoo sa iyang katawhan. Sunda ang hustisya ug buhata ang matarong, kaysa dili madugay, luwason kuna kamo. Ug ipailako ang akong katarong. Ang mga langyaw nga miduol sa Ginoo aron pag-alagad kaniya ug nagtamod sa adlaw igpapahulay ug nagtuman sa iyang mga sugo, panadon ko sa balaan kong bukid. Ug lipayon ko sila dito sa akong templo. Ang ilang mga halad sinunog, ug mga halad inihaw,
dawaton ko didto sa akong halaran. Kay ang akong templo, nganlan balay alampuanan, alang sa tanang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. O Dios, magadayeg unta kanimo ang tanang mga nasud. O Dios, magadayeg unta kanimo ang tanang mga nasud. Kaluy-an unta kita sa Dios og bendisyon na niya. Ipadanag unta kanato ang iyang nawong. Mahibaw-an untang imong dalan dinhi sa yuta. Diha sa tanang mga nasod ang imong kaluwasan. O Diyos, magadayeg unta kanimo ang tanang mga nasod. Maglipay unta ang mga nasod ug magsadya. Tungod kay nagmando ka sa kanasuran, diha sa katarong, ang mga nasod dinhi sa yuta, imong agakon. O Dios, magadayeg unta kanimo ang tanang mga nasod. Daygon unta ikaw sa katawhan, O Dios. Ang tanang kalungsuran magdayeg unta kanimo. Panalanginan unta kita sa Dios. Ug ang tanang kautlanan sa yuta mahadlok unta kaniya. O Dios, magadayeg unta kanimo ang tanang mga nasod. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Karon, bahin kaninyong mga dili Hudiyo, ipasigarbo ko ang akong buluhaton ingon nga apostol ako sa mga dili Hudiyo. Aron masina ang akong isig ka Hudiyo, ug maluwas ko ang pipila kanila. Kung sa dihang gisalikway sila, ang kalibutan na pasiguli ngadto sa Dios. Kung sa pakaha, kung dawaton sila. Kinabuhi alang sa mga patay. Kay dili gayud mag-usab-usab ang Dios sa iyang hunahuna, labot sa iyang pilion o panalanginan. Kamong mga Hudiyo, misupil sa Dios kaniadto. Apan karon gikaluy-an kamo sa Dios tungod kay misupil man ang mga Hudiyo. Sa maong pagkaagi, tungod sa kaluoy nga nadawat ninyo, ang mga Hudiyo misupil sa Dios aron sila usab makadawat sa kaluoy sa Dios.
kay gihimo sa Dios ang tanang mga tao nga masupilon, aron ikapakita niya ang iyang kaluoy kanilang tanan. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Mibiya si Jesus ni adong dapita ug miadto sa kayutaan duol sa mga syudad sa Tiro ug sa Sidon. Usa ka babayi nga taga Kanaan nga nagpuyo ni adtong dapita miduol kaniya og mituwaw. Sir, anak ni David, kaluy iintawon ako. Ang anak kong babayi, giyawaan og nag-antos pag-ayo. Apan, wala mo tubag si Jesus. Miduol ang iyang mga tinun-an kaniya og miingon. Papahawaa siya, kay nagsunod-sunod siya kanato og saba kaayo. Unya mitubag si Jesus, gipadala ako ngadto lamang sa nawalang mga karnero sa nasod sa Israel. Apan, miduol ang babayi og miluhod sa atubangan ni Jesus. Sir, tabangi intawon ako. Miingon siya. Si Jesus mitubag, dili maayo nga kuwaon ang kalanon sa mga anak ug ipakaon sa mga iro. Ang babayi mitubag, tinuod ka na, sir. Apan, bisan gani ang mga iro makakaon man sa mga mumho nga mahulog gikan sa lamesa sa agalon. Og si Jesus mitubag kaniya, Inday, pagkadako sa imong pagsalig, matuman ang imong gihangyo, og niadto dayong gutlua, na ayo ang iyang anak. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong adlaw sa tanan, ilabi na gayod sa mga masakiton, sa anaa sa prisuhan, o ang mga taho na gabantay sa kining TV Mass brought to you by Paulines. Ang Ebanghelyo nato karon, dako ang iyang mensahe sa atoa. Dako. Kay dako ang pagtuo o pagsalig. Ingon pa ni Jesus sa babahi sa usa ka inahan nga taga Kanaan. Apan, sa dako nga pagsalig, nahimo ang dako nga milagro. Naayo ang anak sa babahi. Naidako nga pagsalig o pagtuo ang usa ka inahan nga taga Kanaan. Tandaan ninyo, no? Mga igsuon ko, taga Kanaan. A Canaanite woman.
Pasabot, dili siya bilong. Outskirt, naa sa periphery. Apan, dako ang iyang pagsalig. Pagsalig sa kaluoy sa Diyos, dako ang iyahang pagtuo sa gahom sa Ginoo kay Kristo, maayo ang iyang anak. Apan, dako ang iyang paghigugma kay siya usa ka inahan. Kita, mga igsuon ko, ginahatagan kita sa ehemplo sa taga-Kanaan nga babae. Nga feeling nato, dili kita bilong. Feeling nako, dili ako worthy. Kay usa ako kamakasasala. Layo ang ako ang kasing-kasing sa Ginoo. Kay usa ako ka simple pobre. Apan sa kini nga ebanghelyo, dinhi nato makita nga the language of God, the language of mercy, because of that great faith, dakong pagtuo sa usa ka kanaanay tuman, nahimo ang milagro na iyang giampo. This is a cliche, apan tinuod. Faith can move mountains. Faith can cross the sea. Faith can move the heart of God towards pity. Wala siya ang inahan na give up. He did homage. Nagluhod siya sa atubangan ni Jesus. Isa gani, ang mga disciples, ang mga tinunan ni Jesus nga, pawaan na siya. Kisaba kaayo, ug kulit kaayo. That attitude sa usa ka inahan, kay makita nato. Ikaw ba? Kita ba? Mangulit kita kung wala nato gihigugma ang ato ang mga anak. If we don't move forward, o makibaka, kung wala nato ginahigugma ang ato ang pamilya, ang atong nasod, we will not beg pagluhod. Kasabot, the woman also humbled himself. Nahiubos siya, nagpahibos siya sa iyang kaugalingon para lang sa milagro ni Jesus. Mga kahigalaan, mga kaigsuunan, this powerful image sa Canaanite woman nagpakita sa atua nga imposible ang tanan. Posible ang tanan. Imposible man sa ato ang mga mata, sa ato ang mga kasing-kasing, sa ato ang hunahuna. Everything is possible to Jesus. Everything is possible to God if we will cling on to our faith. Humble ourselves to God because He will always be moved with pity. Daghana, istorya, parables sa Ebanghelyo nga nakita, nabasa nato that God is moved with pity because sa dakong pagsalig sa mga tao nga naghangyo sa iya pabor. Naghangyo sa iya pagtuo. Pagtuo kaniya. This story of a mother
nagpasabot sa ato apod nga, kung kagib apod na bitaw kita, parang bibitaw na ako. Kay murag wala man ni ayo, murag dugay man kaayo ang akong gipaabot nga ginaampuan, ang akong ginaampo. Nagpasabot, ayaw. Ayaw hunong. Kung kita, no? Murag gagipapon kita sa ato ang mga anak, sa atong pamilya. Ayaw intawon pod. Tanawa ang kalaban gani sa inahan. Kaya ang anak was possessed by the demon. She was not afraid. No? She was full of faith. Mao gani na. Yung backgrounder bitaw sa istorya, dili siya bilong. Apan, nagpakita ang yang dakong pagsalig. And Jesus affirmed that, you with great faith. Ang pangutana sa ato akaron din mo guha, dako ba ang atong pagsalig? Dako ba ang ato ang pagtuo? Na kung unsa man ang atong kaguol karon, unsa man ang atong kalisod karon, God will listen. God will make a great miracle sa ato ang kinabuhi. Unta, kita, ipakita nato kung unsa man kadako ang pagtuo sama sa pagtuo sa babayi na taga-Kanaan. Kay, nakita nato kung unsa ang resulta. Nakita nato nga ang Diyos mahigugmaon, maluluyon, o Diyos sa dakong milagro sa naay dakong pagtuo, pagsalig. Amen. Nagatuo ako, Diyos, bubuhat sa langit ug sa yuta. Kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, naging panamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisaki sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, nisakas sa langit, nagalingkod sa tuo sa Diyos nga Amahan, nga mahagahom sa tanan. Gikan dito mumalik siya aron sa paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa paggabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga pag-ampo sa katawhan. Si Jesus miingon, ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, magpuyo dinhi kanako ug ako diha kaniya. Iniusa kang Kristo, magampo kita ngadto sa Dios atong Amahan sa iyang ngalan. Moingon kita, Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, mapanalanginan sa kaisog o kusog, sa pagiya sa mga matuuhon, uban ang kinaadman, ang kaligdong, ug ang kaluoy. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga pangulo sa kalibutan, ug silakan sang mga paghukom, makaapekto sa kinabuhi sa uban, magiyahan kanunay sa Diyos nung kinaadman, magampo kita sa Ginoo. Nga ang Espiritu Santo mugiya og mudumala sa mga kabatanunan sa tanang dapit diha sa tanan nilang mga desisyon. Magampo kita sa Ginoo.
Nga kita nga nag-alirong niining talad kananan sa Ginoo karong adlaw, malig-on sa atong pagtuo ug mahingpit sa atong pagsalig, magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Nga ang tanang nangamatay mopahulay diha sa kalinaw ug mabanhaw diha sa himaya, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kaluoy, ang imong gugma alang kanamo milabaw sa tanan nga among gilauman o gitunguha. Pasayloa ang among mga kapakyasan, ampingi kami diha sa imong kalinaw ug tultuli kami diha sa dalan sa kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Magampo ka mo maigsuon aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga amahan makagahom sa tanan. O amahan, dawata kining mga gasa nga gipangayo kanamo ni Jesucristo nga ihalad sa iyang handumanan. Ang among masinugtanon nga pag-alagad, magpadangat, unta kanamo sa kahingkitan sa imong pagluwas kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga amahan, Diyos nga tunhay ug makagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom. Diha sa imong paagi sa pagpangluwas, mianhi ikaw aron pagluwas kanamo.
pinaagi sa gahom sa imong pagka-Diyos, apan maoy imong pagbuot, nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa taho ang pagkigigala kanimo, apan ang taho mismo maoy nag-uli niini kanamo, pinaagi ni Jesu-Kristo, among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang matinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ni pasalamat kanimo pag-usab, ni hatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga taho, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ni ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayo sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan.
Imo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ni San Pablo apostol, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagahom nga amahan, diha sa kiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitulo ni Kristo nga atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahirayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo, among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagiyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa,
ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang panag-inigsuunay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Mag-ampo kita. O Diyos nga maluluyon, pinaagi nining sakramento, gihiusa mo kami kang Kristo. Sa pagpaningkamot namo, kahimo nga mas mahisama kaniya, itugot nga makaambit kami sa iyang himaya diha sa langit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Pag-ampo alang sa masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailog diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo sa nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug nga ang iyang kasakit naiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo, imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong mas presider karon, kang Reverend Father Sammy Torrefranca, SSP, National Vocation Director of the Society of St. Paul of the Pauline Family. Kinasingkasing usab nga pasalamat ngadto sa atong mga lectors, gikan sa Association of Pauline Cooperators Cebu of the Pauline Family, sa atong choir, San Jose Choral, St. Joseph the Worker Parish, Tabunok, Talisay City, ug sa atong prayer group, gikan sa Parishioners and Divine Mercy Chapter, San Vicente Ferrer Parish, Orhelio, Cebu City. Among way kinutubang pasalamat ngadto sa atong TV Mas sponsors, benefactors, GCash, online and anonymous donors, sa ila o sa inyong kamanggihatagon og makanunayong suporta aron makapadayon kita sa pagdala ni ining santos nga misa sa telebisyon. Ngadto sa atong mga kaigsuonan nga dili makahimo sa pagsimba tungod sa mga kakulian sa panglawas ug uban pang mga hinungdan. Ug alang ni adtong buot nga magpadala sa ilang hinabang o love offerings agig suporta ni ining misa sa telebisyon, anaa gihapon sa inyong screen ang atong account name, account number ug ang GCash number. Daghan kaayong salamat. God bless you. Ang Ginoo mag-amping kaninyo sa kanunay. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga mahagahom sa tanan, sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo.
Plant the seed of faith to your kids through our selection of children's books. Get updated with the latest encyclicals and deepen your knowledge on apostolic letters. We have Bibles in Bisaya and English. We have different books and reading materials to help you nourish your Catholic faith, published by our sisters at Pauline's Publishing House. You can find various prayer books, guide for Hour of Adoration, novenas, devotionals, Lives of Saints, and many others. We have imported books written by acclaimed Catholic theologians such as Scott Hahn, and we have resources about Catholicism and church history. There are reading materials in Bisaya such as Biblia sa Kristohanong Katilingban, Ang Kalipay sa Pagkakatoliko, Katesismo, Pamalandong sa Bag-ong Dalan sa Krus, Giya sa Pagkumbisal, Ang Pagrosaryo. We have books on homiletics, liturgy, catechism, spiritual direction, biblical, theology, philosophy, family life, books for teens, and various inspirational books. Contemplate the life of Jesus with Mary as you pray with these rosaries. We have religious articles for your homes, offices, vehicles, and many others. There are candles, candle holders, incense, charcoal, rechargeable candles, religious statues, and posters. Sacred vessels, mass wine, hosts, and many others. And do you know that we also have a chapel that connects to the media center? So not only are you able to get materials for your spiritual needs, you can have time with Jesus and pray. So come and visit us at Pauline's Media Center Cebu, number 34 Osmeña Boulevard, Sambag 2, Cebu City. See you and God bless you! Pauline's, at the service of gospel and culture.